Kap! Kap! Kapitan! Konsihal! Ski! Asa naman taon mo, uy? Tabangin ako diri, uy! Asa naman taon mo, uy? Ganina ra ko nangita ninyo, kapitan! Konsihal! Iski! Tanawa na niya akong itsura. Wala na ko'y kabayad sa make-up, ani. Dalawa. Dili pa mamaluoy na ako. Tanawa na akong kustura. Pati na akong sexy, ah. Unya, saon man ni wala mo kay kabayad. Naghuwat man ko sa inyong mga kamang din ha. Konsihal. Iski. Kapitan, nasa naman taon mo, oy? Ganina ra ko diri. Nagsakasaka. Hapit na masapli ang kahoy. Sige na kong hinuwat ninyo. Kapitan! Kapitan, uy! Kapitan! Iski, kun! Sasa naman taon mo, oy. Nana ko dere. Ganina na ko dere, oy. Nangita ko ninyo. Nagsiki kong tanaw sa kilid. Kung naaba mo, nisuksok sa kilid. Wala. Wala mo. Asa naman ninyong kamang-kamang? Dali, hubag na kay ko. Kap. Konsihal. Iski, hubag na kaayo ko. Pagdali mo, oy. Wa mo gimingaw na ko. Naghuwat na ko kay wa ko ikabayad sa kong make-up. Awa na unsa na ni. Pagdali. Pagdali na mo, kapitan. Uy, kapitan. Konsihal. Iski. Nganong diha ra mo sa karsada? Uy, nganong naama mo pirmi sa karsada? Nga naa may na sa libon. Naa ko sa libon. Uy, nagkikiki. Iski, konsihal. Konsihal. Daghan na kay kong gitil-asan. Gitil-asan ako, konsihal. Iski. Kapitan. Kali na kapitan. Kapitan. Kapitan, asa naman mo? Nari na kapit-kapit ako diri. Asa naman mo? Ay, konsihal. Iski. Iski, kapitan. Dali anak ko itabangin ako. Gibo ko'y kabayad sa make-up. Kap! Kapitan, napit na ang eleksyon. Dili pa ka mangamang. Dagko na kay kong bayron nun. Napay ka ng bayron nun sa kalag-kalag. Ako nang giutangan daan. Pagdali na, uy. Tabang, tabang. Tabang! Kap! Kap!